Korean Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lakin-on nga taga Tipolo, Mandawi City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Cielo. Recorded by X Thunder Gaming. Nak, adto lang una ka ni tiya nimo niya ha? Ha? Nga naman pa? May istoryahan mi ni mama nimo. Dinhi lang siya. Gusto na ko nga siya mismo makadungog sa akong isulti. Oh, Unsa man na, ma? Shelo, magbuwag na ni Papa nimo. Unsa? dili na mi magkasinabot ni mama nimo nak. Mao Papa? Nak, unta mapasaylo nimo. Unya ako? Asa man ko? Nabuhat na nimo nga akong gisugod nimo nak. Siyempre pa, uy. Ugas na itong mga hakotono nimo. Ako nalay naghakot para di na ka maghago. Muguya gini mo nak oy. Sulti ra ko kustinhod nak. Tumboy ka? Ha? Tumboy gud pa. Dili, uy. Ano din na makamutog ani papa nimo nga tumboy ka? Dili palagi panahon. Unya kano sa apamandi ay? Unya na kun. Sugto na ko nimo. Yabag. Seryoso ko nyera. Seryoso ko nimo. Shalo. Skang luya ni mo, brother. Wa pa gid ka sugta ni Niera? Wa pag yung taon. Mukatawa raman siya. Nagingon ako nga. Nakagusto ko niya. Nagtuo siguro siya nga. Nagbinuang ra ko. Aw, mao siguro, brad. Og seryoso ko sa akong giingon niya. Na kung iya lang kong sugton. Musulti na ko ni Papa nga tumboy ko. Kung ingon anak magkidi ka kaseryoso na ako. Sige. Unsay sige. Sige. Uyab na ta. Gisagot ati ka. Yes! Unsa man ang gusto nimo isulti nako nak? Pa, dili na nila ko kayang itago. May uyab ka? Ha? Ganong nakaingon man ka pa? Kaning mga nangaging mga adlaw sige kaglakaw. Sige uglaag. Aw. Oo. Oo pa. Pero may lain pa ko isulti ni mo. Unsa man na? Sa tinuod lang, huwag yung ka masayop. Tumboy ko. Oh, O babae ang akong uyap. wag kita mahimuan anak. Dili man na nato magkontrol. Di po na nimo tinuyuan. Ang ako lang yun nga mag-amping ka, Permi. Hasta ng imo kasing-kasing. Kaya dili ko gustong pasakitan ka. Salamat pa. Kaswerte ni mo si Ma'am Papa, no? Ikaw di ay. Wa kay ba si mama nga may uyab ko. Labi na nga wa siya mahibaw nga tumboy ko. Maong diligid siguro mahitabo nga. Mapaila-ila ti kaniya. Sorry, Shelo. Nyara.
Recorded by X Thunder Gaming. Nak, wa pa man lagi ko magkaila si mong uyab. Mauwaw man siya pa. Pero sige lang. Magpaabot ako kung kano sa siya andam. Na, kung mao na, maunhan na lang yate ka. Ha? Unsay maunhan pa? Na ako'y babae nga, ikasinabot karon. Pero sige lang, ay kabala ka kay ako niya siyang ipailan ni mo puhon. Nak, si Minda. Minda si Silo, ang akong anak. Hello. Hi. Nice to meet you, Shelo. Nak, may ibalita ko nimo. Unsa man na pa? May umaabot na kang manghod. Mabdo si Tita Minda nimo. Unsa? Mao ba? Paspasagod nila. Mao lagi. Namabdos na lang akong stepmom. Pero ikaw, wapag yung kamusugot nga, magila-ila mong papa. O lagi, oy. Basta watay duty. Maito ko sa inyo. Pa, si Nyera. Nyera, akong papa. Time pa. Ikaw man na magsigig bisita ni Mama sa bahay. Ingon siya, amigo ra mo. Ha? Anak man ka ni Minda, no? Oh, Tempa. Naglibog ko, ani. Sa pinahitabo, ah. magistorya taan nga naas Mama. Ma, ingon ka dili ko pwede mag-uyab-uyab. Kay ingon ka, wa ni tarong nga lalaki rong panahon na. Og ikaw, dili rin sa kamusod og balik sa usa ka relasyon. Nakpasaylo ako. Wa lagi ko magdahom nga mahitabo ni. So may plano ni mo, ani pa? Nak, dili na ko pwedeng biyaan si Tita Minda nimo. Mabdo siya sa imong manghod. Ayaw ko ginang nga magpakasal mo. Dili mi pwedeng magpagkasal kay dili pa mi annulled sa mama ni Cielo. Naglibog na kong sa buhato, nani. Nak, kung mahal gid ninyo ang usag-usa, padayunan ninyo ang inyong relasyon. Unsa? Oo niya. Kami ni Minda, kutob raman mi sa live-in. Di bagin mahitabo nga magpakasal mi. Dili masan mi mahimo nga magpakasal ni Charlotte ito. Kay dili man na pwede din sa tong nasod. Mao dili mahitabo nga makasal mi. Nyera. Naunsa man ni Nyera? Wala may paramdam na ako. Pila ka adlaw na nga. Dili siya mo chat o mo text man lang. Sabi problema niya. Ikaw. Ikaw may akong problema. Unsa? Shalo, undango na lang ni nato. Pero nga naman, unsa ba din nabuhat ako? Nakarealize lang ko. Tungod sa pang brainwash ni Mama nga wa ni tarong nga lalaki, di ako napunta ni mo. Pero Shalo, dili gud ko tumboy. Babae gid ko. Og lalaki mo akong gusto. Nyera. Always thought that I never thought. Nagtuog ko nga okay kayo ang among relasyon ni Nyera. Og ang relasyon nila ni Papa mo makapasamok na mo. Pero sa dihang gisabot na kong maayo, ang relasyon sa iyang mama o sa kong papa, mo'y hinungdan nga nakarealize si Nyera nga babae gid siya. Og ako nindi respeto tungod kay mahal na ko siya. Dinhin na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming.
Mao kita mga higalan kaagi ni Cielo nga taga Tipolo, Mandawi, City, Cebu. Uban sa awit nga yang ipangayo, awit nga dagalan, it's not easy letting go. It's not easy